Sa tinguha nga mamintinar ang kalimpyo sa kabaybayunan ug kadagatan sa Island Garden City of Samal, nagtinabangay ang mga residente ug nagkareng ahensya sa gobyerno sa pagpanghinlo sa giorganisa nga cleanup drive sa DNR. Nakatutok si Argil Relator. Nagtinabangay sa pagpanghinlo kining mga residente gikan sa nagkadaiyang purok sa Barangay Villarica, Island Garden City of Samal sa Villarica Baywalk kaganihang buntag. Dunay nanilhig, dunay mga namunit og plastik ug uban pang basura. Dunay sa nag-segregate sa mga basura o gipamutang sa mga sako. Kining si Nanay Merculin Tagsip, kinsa lumad nga taga Samal, nasaksihan kuno ang kabaguhan sa kahimtang sa kadagatan kaniadto ug sa karon. Sa una, sa gagmay pa mi, nakita na mo diri nga pertigong paita. Nya karon nga naanay improvement, murag okay na gid kaayo sa amoa. Karon ang amo lang gireklamo karon kanini ang bye-bye kay daghan na kaay mga gapnod. Sagad kuno sa mga basura, napadpad gikan sa ubang lugar, paingon sa baybayon sa isla. Busa sila mga residente, kanunay kuno nga nagapanghinlo. Sa una naana say kanang kawayan nga giali nga dili makasulod nga sagbot. So limpyo kaayo among bye-bye karon kay naguba naman mo nang bayanihan namo diri nga maglimpyo sa among bye-bye. Usasab sa mga nitabang sa pagpanghinlo, kini si Criselda Paulino. Alang niya, mas maayo kuno nga magmatnon ang katawhan sa paglabay sa basura aron walay hipusunon. Kailangan naa sila yung mga ginabutangan og mga sako, malata og madili. Mitabang sab sa pagpanghinlo sa Baywalk ang mga personahe sa LGU Samal, Philippine Coast Guard, BJMP ug PNP. Hinoon, gibahin ang clean-up drive sa upat ka coastal barangay sa isla. Ang mga basurang ilang nakuha, gipanglista, aron masuta ang klase sa mga basurang sagad nga ginalabay nga upaingon sa kadagatan. Sa pagpanghinlo sa kadagatan ug kabaybayunan, usa ang tumong nga mapanalipdan ang kinaiyahan. Uban sa paninguha nga mahimong disiplinado ang katawhan sa paglabay sa ilang mga basura sa saktong basurahan. Gipili sa DNR 11 ang Samal Island sa pagpahigayon sa clean-up drive aron malipyuhan ang isla, ilabi pa nga usa kini ka tourism destination. Padayon sab matud pa ang monitoring sa Environmental Management Bureau sa kondisyon sa isla, ilabi na sa mga resort aron dili mogawas sa dagat ang ilang mga hugaw. We really have to strengthen our information dissemination. No? Kailangan magud nato ingnan ang mga tao na dapat na nagitay behavioral change when it comes to kanang maglabay og basura. No? Kaya sa ato ang magud ng responsibility. Programa karon sa DNR nga malikayan ang mas grabeng kadaot sa kinaiyahan, ilabi na sa mga isla aron dili mahitabo ang samang pagpasara sa gihimong rehabilitasyon sa Boracay sa nilabayng tuig. Hinoon sa karon, ana pa kuno sa safe level ang isla sa Samal. Although we are happy to note na dili ni siya kasing hugaw when it comes sa as compared sa Boracay, no, o sa Manila Bay, pero ato lang ni siyang i-sustain. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.